tanan kong mga kalaay, nagibati ko karon ning kasing masulukon, sa diin nahipati kanunay sa akong mga panumduman. Samtang ikaw akong masulong sa wall sa akong cellphone. Pagkaanindot sa nanglabay tang panahon, kakitang duha nagbagtas sa kabukturan. Ug duluhog latas paingon ngadto sa dapit nga atong pasingadtuan. Sa mapahiyumon mong mga mata, akong gidawat ang imong mga kamot, kay ikaw mitabok man sa usa ka dakong bato, dungan sa pag-ingon nga dawata na ako. Saksi kadtong katubigan sa kasapaan nga kalibutan sa kabungturan, sa diin kitang duha nagdiig sa matamistang gugma. Ug gipupok tagtong bulak sa tanaman, human gitunol ko kanimo, aron lang may mahandom ka. Sa panahon nga imong masudong ang tanom nga maoy nakaingon nga natikyupan kitang duha ditong dapita. Apan kining tanan susama na lang sa usa ka damgo, gumikan niya atong natabok daw na liso ang atong yugto. Milihay ka naman kadako ug ngano unsa man ang hinungdan. Kalit ka man ug kahanaw sa akong mga pananaw, apan magpabilin kang dakong lama sa akong mga panumduman, tungod kay ikaw lamang ang nakaukit sa mga panid sa akong kinabuhi. Subo man ugaling palandungon ang atong mga kagahapon, apan pilit king dawaton tungod kay subo man kini sa atong panahon. Hinaot punta na nagmalipayon ka sa kiliran sa imong karelasyon karon. Tungod kay ako nakamubuo na ug dili na kita mabawi pa gikan kaniya. Thank you very much for watching. Salamat mga guys!